Adunay bag-ong nga suppliers nga mosalmot sa ikaduhang round sa Sugbo Negosyo. Kung sa unang hugna sa Sugbo Negosyo program, naglisod ang Kapitolyo pagkuha og partner merchants o mga tindahan nga moapil sa maong programa. Karong tuiga, daghan na ang gustong mosalmot tungod kay ilang nang nakita ang benepisyo sa maong programa. Karong second round usab, naghimo og bag-ong innovation ang Kapitolyo kay mugamit na kini og online delivery application pinaagi sa tinda.ph, usa ka online delivery service nga moay mokuha og matod sa mga produkto o supply, ilabi na kadtong anaa sa layo nga maglisod og pangumpra. Giila na karon ang Sugbo Negosyo nga usa sa best practices sa local government units tungod sa pamaagi niini pagtabang sa mga gagmayng patigayon nga naapektuhan sa pandemya. Sa pagkakaron, miabot na sa 52 ka suppliers o mga tindahan ang misalmot sa ikaduhang round sa Sugbo Negosyo program. 19 niini ang bag-ong misalmot nga mo'y kumprahan unya sa mga makadawat sa Sugbo Negosyo package. Gitakda sa Kapitolyo ang pagperma sa Memorandum of Agreement sa bag-ong suppliers ug ipaubos sila og usa ka adlaw nga seminar aron ilang masabtan ang mga pamaagi ug sumbanan nga gilatid sa maong programa. Sa second round sa Sugbo Negosyo, laing usa ka gatos ka milyon ka pesos na usab ang ipagawas sa Kapitolyo nga tunga-tungaon sa mga distrito dinhi sa Lalawigan, pinaagi sa buhatan sa mga bukal ug sa bisi gobernador. Karong ikaduhang hugna, gisiguro gayud sa Kapitolyo, sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry ug sa Department of Trade and Industry kun DTI nga piliun kadtong mga nindot ang reputasyon nga mga tindahan o suppliers aron masiguro nga dili makalusot ang binuang. So, buhat ko na natong sakto kay ani kibaw makita anak ba kamo na magipos negosyo. Kadtong mga nitubo ni dako ang nagtinarong. Kadtong dunay mga palusot. Maybe it's good for a year or two, pero eventually dili gyud na kulambo. Matod ni Stephen Yu, presidente sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry, magsilbi kining corporate social responsibility kun CSR sa mga tindahan nga moapil sa Sugbo Negosyo. But for you merchants, you can look at it as an opportunity, increase your volume, move your products, but at the same time actually an opportunity for you to do CSR while marketing your products. Nindot sa kayo paminawon gani nga ang amuang side kay maka-benefit and then sila pod ang the micro businesses kay they will also gain ba a lot from this initiative. It's our way of helping our economy in the province more specifically, and of course we are there as our social obligation at the same manner of course to help each other to improve the economy. Gusto sad mi gyud mo support sa atong governor at the same time. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.